Boss, another video. Video na tayo kita dari sa ano, Libaong, off-road. Dari guys, dari mga boss, kapilan ako dari na kuan, na umod. Para katulo lang siguro. Worst din siya nga agyanan pag labaw na paglapo kayo mga boss na perte lapo ka. But anyway, agi gyapon ta diri para iwas dakop. Diri mga lugar, diri mo agi kung gikan ka diri sa Moa, padong Tagum. Diri ka mo agi kay iwas dakop. Diri ta agi. Diri sa ano, Timog. Oy. Ya. Dari banda, dari ko na umod. Grabe dalan dari. What the shit. Okay, content. Lain mo galing Aerox pagkuan ba? Pag labaw na pag-ingani mga dalan, mga lapok na. Slide kayo mga bus. Okay lang imong ligid kung naay kuan, na siya spike. So, kung kanay wala, patay slide yung delikado. Mintahan na lang karon kay wala man kayo nag-ulan. Ay, ganyan mong tag-ulan, pero karon wala naman. So, medyo dili kay siya lapok. Pero bantayan ang gyapon yung motoran ni, ligidan eh. Slide. Tayo na iro. Dugi. Okay, paano natin siya? Tanya mga buso. Nagkuking kan bato. Butangan nila ko ano, bintahan nila karon gibutangan nila graba. Gipilingan nila. Pero mari gapon pag mag-ulan. Tapos na yung mga maagi na kung sakyanan, talaga hapon ni GG hapon. Yes. Okay. Aray. Uy. Kapok yaw kayo mga boss. Ay. Uy. Tara, bilingan nila diri. Okay. Lulu. Cup. Napok yapon. Okay, mapit na mga ng Kalbaryo. Last na lang yun, Dre. Ay. Okay, na. Oops. Lights. Loh, lega mahulog Dre. Okay. Mana? Short video lang mga boss, no? At least natin content. Bugay. Ay. Okay. Oops. Okay. Lights. Oy. RFI to Brucey. Okay mga boss, dito na napait ang video mga boss, no? Short video lang. At least na tayo ma-upload. Kita-kits na sunod na video. Chop. Ride safe. Grabe lapo ka gitu eh. Uy. And peace out.